Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Duha ka lalaking dalambigit sa human trafficking sa Liloan, Cebu, gisikop sa NBI Sebdo. Moabot sa 60 ka balay na ugdaw sa sunog sa barangay Mantuyong, Mandaue City. Adunay panawagan ang byuda ni kanhi Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Og paningkamot sa duha ka bombero nga maluwas ang usa ka iro atol sa sunog sa Iran. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nagpahigayon ng operasyon ang mga otoridad batok sa human trafficking ning pagtanyag sa mga batanong babay sa mga lalaking customer. Duha ang nadakpan ug 5 ang na-rescue, lakip na mga minor de edad. Ang report ni Nico Sereno. Human makadawat og impormasyon kabahin sa gingong pagtanyag og mga batanong babay sa mga customers dito sa lungsod sa Liloan, mihimo og monitoring og operasyon ang mga personnel sa NBI Cebu District Office. Sa nakumpirmar nila, mahitabo ang transaksyon o pag-offer ngadto sa mga kalalakin-ang customers sa usa ka imnanan. Ang lalaking nadakpan ang gingong makikistorya sa mga nakainom, mutanyag kanila mukuha ba og babay para ma-take home o makahilawas nila. Siya na ang manawag sa iyang contact kabahin sa transaksyon. Muduo siya per table, so na makita niya nga pulos nga lalaki, manang more siya mo offer. Mo to among nga establish. And then once mo offer, mo na to iya ding ikuan tawag din sa atong nasa tawagan nga mo abot is kaning si certain Bogart. Kuy nga mga babay. Ang mga nagpakaroon ingnon customers nag-request og ubay-ubay nga mga babay nga maoy naabot sa dapit ug sila ang na-rescue sa taga-NBI. Naluwas og gitugya na sa DSWD ang mga babayeng nagpangidaron og 22, 18, duha ka 16 anyos ug usa ka 14 anyos. Diha-diha giaresto ang duha ka giyong bugaw nga nag-edad og 29 ug 19 anyos. Gisulsul ra gid mi sa usa ka tawo. Wala na gid ta. Ano na gid ba? Kuway na ba? May undang. Timingan na gid ko. Nagundang. Basig kato siya kanang need sa diya manguan kay para maluwas siya. Nagmahay ang dinakpan silang gihimo kay miundang nagyud unta kuno siya. Ultimo rang taon mi sir. Kanang muro gyud ginamiga ra gid mo kanang ana kaila ra siya. Maluoy sad bianis mga kuan. Mga babae. Mamugos sad anak. Nang mamugos mo sila? Pangugos pangitan customer anak. Nga naman kay kalisutan. Kasong kalapasan sa Qualified Trafficking in Persons Act ang gipasaka batok sa duha ka dinakpan. Samtang nagpahimangno ang mga otoridad sa mga ginikanan sa pagmonitor sa lihok ug lakaw sa ilang mga anak. The relationship with their children na dapat responsible parenthood ang ilang exercise, no? Kay bawo sila dapat kung asa ang ilang mga anak, especially kung gabi na, no? Makita nila may mga changes sa ilang lihok, no? Especially kaning mga minors, very crucial ang ilang ang ilang stage na dapat close monitoring. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dakong sunog milamoy sa moabot sa 60 ka mga panimay sa sudlunong parte sa barangay Mantuyong, Mandaue City. Nanawagan og tabang ang mga nabiktima. Mubalik si Nico Sereno sa report. Alas 2:56 kagahapon sa hapon nadawat ang alarma sa sunog sa Zone 7 Ihawan, Barangay Mantuyong. Sudlunon ang dapit ug menos ra ang kabumbiruhang nakasud sa dan. Mao nga sa atbang nga bahin sa sapa mipwesto ang kadaghanan sa mga fire trucks ug didto nanukad ang mga bumbero nga nagpasirit. Apan nakadako ang kayo nga milamoy og tulo ka mga block sa mga panimay tanan. Kini na karon ang itsura sa dapit. Nabisi sa pagpanghipos ang mga biktima sa ilang mga mamahimong kapahimuslan pa o ipatimbang. Nanawagan sila og tabang sa kagamhanan. Nanantag kwarta para natin panggasto. Materialis Kay para magamit. ang plano mo start pa mo dito sa gym or dito? Imo diri na mo. O pwede yung na ay financial. Kaganiha ang taga-barangay ug LGU naghimo og validation sa listahan sa mga fire victims. Matod sa kapitan, sa inisyal nga lista, 55 ka mga balay ang nasunog.
Muabot sa 80 ka mga households ang apektado. Ang problema kay wa kasud ang truck tungod sa mga wires nga nagbuto-buto nga live wire. So wa mo sud si fire truck. So mao to dito rang ilang gi penetrate ang ilang gisulbad nga kayo pero diri way ni sugat so ang kayo wa mapugni padong dito sa west. Asoy sa mga residente, kininang ikaupat ka beses nga nasunugan sila sa maong dapit. Tuig 1992 ug tuig 2007. Tuig 2016 katapusang naigo sa dakong sunog kining barangay Mantuyong ingon man ilang silingan nga barangay sa Giso. Sukad ni adto na reblock ug nahapsay na ang mga panimay dinhi maong lugar apan wa damha miigo pagkahuman sa siyam ka tuig ang laing trahedya. Gipasalig hinuon sa kapitan makatukod ra pagbalik ang mga residente. Beneficiary naman ni siya. Awarded naman ni sa ila. Katong before bitaw, katong gi-raffle before. Also award na ni sa ila. Nana ni owners kining per unit. Ang kadaghanan sa mga fire victims ana karon mipahimutang sa gym sa barangay. Dunay gipagamit kanila nga mga modular tents alang sa ilang privacy. Pipila ka mga pamilya nagsaw sa sulod sa usa ka tent. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa ikaduhang tuig karon nga paghandom sa pagpatay kang kanhin Negros Oriental Governor Ruel Digamo, ang iyang byuda na nawagan nga gawas sa pagdala sa mastermind dinhi sa nasod, dugang kaso ipasaka batok sa ubang mga sospek. Kini uban pa sa report ni Nico Sereno. That we will continue to be patient and not lose hope that one day soon justice will be served. Kini ang panghinaot ni Pamplona Mayor ug byuda sa gipatay nga kanhin Negros Oriental Governor Ruel Digamo nga si Janice. Iyang giangkon nga dunay panahon nga na-discourage siya. Apan sa pagtuo nga makapot ra nila ang hustisya kang Ruel ug sa siyam pa ka mga biktima ang naghatag kanila og kusog. Sa nagpadayong hearing sa kaso, batok sa mga nangrakrak sa mga biktima, gipahibaw ni Janice nga bag-o lang nila na sayran nga wala pa na-file ang kaso nga illegal possession of firearms ug ammunitions batok kang kanhi Governor Pride Henry Teves. Nunot kini sa raid nga gipahigayon sa HDJ Bayawan Agri-Venture Corporation Tolong Compound ni atong March 2023. Malaumon ang byuda nga human sa case conference o case built up sa prosecutors, dugang kaso ang ipasaka batok sa igsuon ni kanhi 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves. Nagpadayon pa ang mga lakang sa Philippine government aron mahibalik sa Pilipinas si Arnie kinsa gitumbok nga mastermind sa krimen na dakpan sa mga otoridad sa nasod sa Timor-Leste. Ang mga shells na nakuha dito sa massacre are the same shells, pariho, mga cartridge na nakuha dito sa Tulong Central when there was a search being done by NBI and CIDG dito sa ilang vicinity. Usa sa gipanawagan sa pamilya sa mga biktima sa peace rally nga himuon sa Freedom Park karong hapon, nunot sa ikaduhang tuig sa Pamplona Massacre nga unta 100% gihapon ang suporta sa gobyerno aron makabot nila ang hustisya. It is not a good example to the justice system, to the people of the country, nga ang mga makasala abi kay naay kwarta makabuhi. Ang makasala abi kay naay kwarta mawalang ebidensya. Gipagawas usab sa byuda ang iyang kahadlok nga dunay mahitabo sa mga ebidensya kalabot sa kaso sa iyang bana ug sa uban nga mga biktima. Padayon pang gikuhaan sa GMA Regional TV ug habig ang kampo sa pamilyang Teves. I am expressing my fear that there might be tentacles of the Teveses who will try to reach the different offices of the government to prevent this case from being filed. And I am hoping and putting my trust that our people in government will not tolerate such act. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Alang sa hapsay, malinawon og patas nga piniliay karong Mayo 2025 mga local candidates sa lungsod sa Cordova ni salmot sa Peace Covenant signing nga gipasugdahan sa Comelec Cordova ug sa Cordova Police. Ani ang report. Alas
Alas 10 kaganihang buntag, nag-abot sa San Roque Parish sa lungsod sa Cordova ang mga local candidates sa lungsod uban ang ilang mga supporters. Sa wala pa sugdi ang Peace Covenant signing, namong ang parish priest ug assistant parish priest sa naasoing parokya ug gipahinumduman ang mga kandidato nga puy-an ang unsay nalatid sa covenant samtang ang mga supporters gidasig sa pagpili gayud sa tarong nga mga kandidato ug di magpahaylo sa salapi. We desire to have good leaders. We desire leaders that can be relied upon. Let us be reminded that whoever wants to be great, according to Jesus, must be the servant of all. If you want to serve the people, serve them well. Gilakbitan usab ni Reverend Father Ramel Baluran ang mga panghitabo sa nakalabaing pinili ay diin naduhig ang iyang pangan sa away politika. The reputation of people, especially for us here, your pastors. I think you don't know what I'm referring to. Do you know kinakailangan ng certain things because you already know. Sa 25 ka mga local candidates, present ang tanang upat ka mga kandidato pagkamayor nga gilangkuban nila ni incumbent Mayor Cesar Didoy Suwan, kanhi Mayor Mary Therese Toychu ug duha ka mga independent candidates nga sila si Jason Baguio ug Shirley Pugoy si Fuesca. Present usab si incumbent Vice Mayor Victor III Tago ug Ronald Avi Sitoy. Samtang absent ang upat sa 19 ka mga kandidato pagkakonsehal sa lungsod. Silang tanan mipirma sa Integrity Pledge o Commitment Wall. Matod ni COMELEC Cordova Election Assistant Jovito Beltran, nga bisan pa man sa kainit sa politika sa lungsod, wala hinoy natalang mga election-related violence. Gidasunan usab kini sa hepe sa Cordova Police. Ako, I've been here for more than 15 years already, but there had never been any major cases or any incidents or violence, any untoward incidents nga nahitabo sa atong election. So far, ma'am, we are very peaceful. Wala pa man sa nagsugod ang campaign period. Pero so far sa mo ang assessment, overall okay ra gyud ang ato ang umaabot nga election diri sa Cordova. No? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa pag-igo sa sunog sa Barangay Mantuyong, Mandaue City kagahapon, nakuhaan og video ang suway nga pag-revive sa usa ka iro nga iya sa usa ka pamilyahang nabiktima. Ang report ni Nico Sereno. Liyong na. Sa makapatandog nga video nga na-post sa social media, gitabang og revive ning mga bumbero ang iro nga ilang na rescue gikan sa sunog kagahapon sa Barangay Mantuyong, Mandaue City. Ang usa mipadayon sa pagpump sa lawa sa iro, dayon pasirit kaniya og tubig aron mapabugnawan. Gisuwayan pa sa lain nga fireman pagbulhot og hangin sa baba sa iro aron kini maluwas. Ang video na post ni Cebu City Councilor Nestor Archival nagpasalamat sa pag-aksyon ug paningkamot sa NARF Brigade personnel ug sa uban nga fire volunteers sama sa taga Cebu South Alpha pag-rescue ug pagtabang sa iro. Gisuwayan sa GMA Regional TV pag-locate sa maong mga bumbero apan wala sila magpa-interview kay ang gihimo nila parte ra sa trabaho. Nasayra namo nga namatay ang maong iro nga ginganlan og si Whitey. Mutulo ka tuig na si Whitey nga binuhi nila ni Efren Bongko ug sa iyang pamilya. Giasoy ni Efren, wa siya magdahom nga madakop sa kayo ang ilang balay. Gisecure paunta niya ang iro. Diri sa ibabaw. Diri sa ibabaw ako kitawon gitaguan diri kay para lang gitawon nga libre. Kuan gyud wala gyud siya gitabang sila kuan dito gikugos pag-abot dito gipampag gyud wala na gitawon gitabang buhi pa man unta siya pagpakanao. Hilabihang kaguol ni Bongko sa nahitabo sa ilang pet nga paraygon. Mao gyud din taon toy musugat dayon diri sa ako kay ug way makabili diri ug toy pahibaw kana magabi kanang lakon tus taas. Mo pahibaw do dayon siya na laing tawo maabot. Wa gyud din tayo. Sa pagsuroy sa fire scene kaganiha, nakadapit sab sa among atensyon kining laing iro nga nagkapaso-paso human sa nahitabong sunog. Bisan pa niini, maayo na lang kuno nga wala maggrabihi ang maong iro. Ang uban sab nga mga fire victims among nabantayan nga
nga gawa sa pagsiguro sa ilang mga family members nga makalikay sa sunog, gi-safety usab ang ilang mga pets nga parte na sa pamilya. Kini ang gipahimug-atan sa konsihal sa iyang post paghatag og bili sa mga binuhi ug sa mga kabumbiruhan sa ilang dedikasyon ug misyon sa pagluwas dili lang sa mga tao apan sa mga hayop usab. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nanawagan karon ang COMELEC sa mga kandidato sa local positions nga hinay-hinayo na sa pagtangtang ang mga pag-greeting tarpaulin nga dayag kaayong pagpangampanya na bisan ug sa Marso 28 pa ang campaign period sa local post. Samtang miabot na sa 12 ngadto sa 15,000 ka mga poster sa mga kandidato pagka-senador ang ilang nabaklas. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May ang awhag lang yun sa opisyal sa Commission on Elections kon COMELEC sa tanama kandidato nga sila mamahimong ehemplo sa pagsunod sa batakang lagda sumabot nga eleksyon. Giulagway sa COMELEC nga naghita karon ang mga propaganda materials sa mga kandidato magpapili sa lokal nga posisyon. Wa pa sila mahimo niini sanglit sa Marso 28 pa man magsugod ang local campaign. Busa doon na siya panawagan sa mga kandidato. Panangtango na nila kanang ilang mga tarpaulins. Una, katong it had already serves the purpose, especially kanang mga katong mga na mga local elected officials and convent kanang example, happy fiesta, happy birthday. Samtang ipahibaw ni Direktor Pobe nga nagpadayon ang operasyon baklas sa mga campaign materials nga illegally posted. Maabot sa 12 hangtod sa 15,000 ka mga propaganda materials ang nabaklas sa COMELEC uban ang mga ahensya sa kagamhanan. Ang mga nalangkat nga campaign posters gitipigan sa DNR nga maoy mo process nini din himuon kining maggamit nga kapuslan sa mga tao inay ilubong nga makadaot sa kalikupan. Doon na napadadaan og Shokos order nga partido tungod sa kalapasan sa lagda sa eleksyon. Samtang gibutyag ni Direktor Pobe nga gidowngrade ang madapit sa rehiyon nga kanhi adunay taas nga tensyon sanglit karong panahon na nag-improve ang peace and order sa 5 ka mga dapit nga wa niya nganli. Nag-downgrade na noon ta. Kato mga identify nato nga I think 5 municipalities, I think somehow involved nga from orange nahimo ng yellow. Naapoy nahimong yellow na nahimo pod nga green. May gidugang ni Direktor Pobe sa Commission on Elections kapadayon ang ilang paghanay sa ilang mga gimbuhaton. Lakip na ang pagbansay-bansay sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sumabot nga May 2025 elections. May. Daghang salamat, Alan Domingo. Usa ka FA-50 fighter jet sa Philippine Air Force ang gikatahong na missing atol sa gipahigayong tactical night operation in support of ground troops. Sa official statement nga gipada sa Philippine Air Force, gipahibaw ni ini nga pipila ka minutos human magtungang gabi Marso 4 nahanaw na ang usa ka FA-50 fighter jet human maputol ang ilang komunikasyon samtang galupad kini paingon sa ilang misyon. Matod sa Philippine Air Force, makadagang higayon nga gi-re-establish sa ubang mga aircraft ang komunikasyon sa naasoy FA-50 fighter jet hangtod sa ilang pagbalik sa Mactan, Cebu. Sa report sa GMA News Online, gibutyag sa tigpamaaba sa Philippine Air Force nga adunay 2 ka pilot ang matang aircraft sa ilang operasyon. Subsub karon ang gihimong search operation sa nahanaw nga FA-50 fighter jet. Malaumon ang Philippine Air Force nga luwas ra ang mga sakay niini. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Mangayo kami og dispensa kay sensitibo ang mga hulagway niining mosunod nga balita. Hapit mapungguti sa iyang ulo ang 60 anyos nga lalaki, human siya tigbasa sa iyang silingan sa Puro 4 Barangay Katmundaan sa lungsod sa Katmon pasado alas 5 Lunes ug gahapon sa hapon. Nahiagom og dakong samad tinigbasan ang liog sa 60 anyos nga biktima. Nasikup usab dayon ang sospek nga 40 anyos nga silingan ra usab sa biktima. Subay sa investigasyon, nasayran sa Katmon Municipal Police Station nga daw napuno na ang sospek nga kanunay siyang gidaog-daog sa biktima, gani gihulagway siyang buang human sila nagkalalis dugay ng panahon. Giangkon sa sospek nga nakainom siya og dihang nagkasugat or nakasugat niya ang biktima, giatubang niya kini og mo'y sinugdanan sa dugoong panghitabo. Gitigbas niya ang biktima sa makadagang higayon hangtod nga namatay kini. Giingong gibasulan sa sospek ang nahitabo ug nangayo siya og pasaylo sa pamilya sa tawo nga iyang gipatay. Gikatakdang mag-atubang og kasong pagpatay ang sospek. Duha ka mga python ug usa ka orange iguana ang na-rescue ug na-turn over sa City Environment and Natural Resources Office Consenro, Lapu-Lapu. Nasigpatan sa usa ka residente sa Barangay Pusok ang usa ka talagsaong matang sa reptile nga milabang sa usa sa mga sudlunong bahin sa barangay pasado alas 7 gahapon sa buntag. Kay nabalaka siya sa seguridad niini, gi-turn over niya kini sa sentro. Ang na-rescue nga orange iguana adunay gitas-on nga 15 inches ug bitimbang og 1 ka kilo. Nakitaan kini og mga samad sa tiil ug paa, timailhan nga gihigtan kini og gituhuang gihimong pet apan nakaiskapo. Samtang sa mao gihapong adlaw gi-turn over sa usa ka residente sa Barangay Kalawisan ang usa ka python nga may gitas-on nga 2 metros ug bitimbang og 10 kilograms. Sa laing bahin, gi-turn over usab sa mga tanod sa Barangay Punta Engaño ang na-rescue nilang python nga may gitas-on nga 1.5 meters ug may gibug-aton nga 5 kilograms. Ang naasoyng exotic wild animals gikatakda usab nga i-turn over ngadto sa DNR aron kini masusi ug maatiman. Awhag sa Sentro Lapu-Lapu sa publiko nga higpit nga gidili ang pagtiner og mga exotic animals kung walay permit gikan sa DNR. Tungod sa iro nga kalit milabang, patay ang 54 anyos nga rider human maaksidente sa National Highway sa Barangay Tandayag, Amlan, Negros Oriental, Sabado sa gabi. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Dead on arrival sa Siliman Medical Center ang rider nga giila sa otoridad nga si Gilberto Katubig gumikan sa head injury. Suma sa investigasyon, ang biktima padung na unta muli gikan sa Barangay Tampi sa lungsod sa San Jose. Samtang nagsubay sa National Highway mikalit og labang ang usa ka iro. Human maligsi ang iro, nawad-an og control ang driver og mayong pagkatumba. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Matod sa Chief Investigator sa Amlan Police Station, kusog ang dagan ni Katubig ug wa magsulob og helmet. Pangka niya, diretso siya na tumba. And then, tamang sa samad sa ulo, sir. So, gidali sa... What is helmet? Wala yung helmet, sir. Gipasabot sa banay sa driver nga nagdala kini og helmet apan wa lang isulob tungod kay duol ra ang gibiyahian ini. Pahimangno sa kapulisan sa mga motorista nga bisan duol ra ang biyahe batasanon ang pagsulob og helmet. Miawhag usab ang kapulisan sa mga na nag-iya og iro nga siguraduhong higtan ang mga binuhi aron kalikayan ang aksidente. Niapilar ang mga kabanay ni Katubig ngadto sa tag-iya sa iro nga nakaaksidente sa biktima moangko na alang sa hustisya sa pagkamatay sa ilang kabanay. Tungod sa iro namatay akong higsuon. Ug mahimo kamo nga naay mga iro inyo unta nang hiktan. Kay para sa naron o akong igsuon. Walay 2 ka oras namatay akong igsuon tungod ra sa iro. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitan, Bisdak. Nakalas ang usa ka 20 anyos nga lalaki human makuryentehe sa gitrabahoan niini sa Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo alas 2 sa hapon niadtong Sabado. Giilang lalaki nga si John Marvin Consolacion taga Toledo City. Naabtan siya sa mga personnel sa Cebu City Fire Office kundiin anaa siya sa taas nga building nga naghigda na o gituhuang nakuryentehan. Gisuwayan pa pagluwas apan wala na siya'y pulso. Gikuha ang biktima sa mga sakop sa BFP Rescue Force gikan sa ikatulong andana. Mipahigayon na og investigasyon ang Guadalupe Police Station sa hitabo.
Sa mga motorista, mag-amping gyud sa pagmaneho sa motorsiklo aron di madisgrasya. Samtang sa mga pet owners, hipusa ang mga iro aron dili maligsan ug dili usab makaamong sa mga muagi motorista. Sama na lang sa nakuhaan sa CCTV sa barangay San Nicolas proper diin usa ka motorcycle rider ang naaksidente dihang mikalit og labang ang usa ka iro. Makita ang iro nga kalit nga milabang ug nadam-agan kini sa naghaguros nga dagan sa motor nga mo'y nakaingon sa disgrasya. Samtang nakadagan ra usab ang iro ug wala ra maunsa. Ang lalaki nahiagom og mga pangus sa bukton apan giingong dili ra grabe ang iyang kahimka. Medyo kusog-kusog yun. Pero kana dapat untaan na kay cross-section na minor kita to siya. Pero matod pa sa mga tao nga dito jud sa insidente, basig nakamurag nakainom siguro to gamay sa tunga. Dili pa ta hubog ba kato, pero kung hubog, kuno ta di sa ka-drive. Nagpatabang ang mga residente sa usa ka kan-anan sa Barangay Lamacan, Argao, Cebu, human adunay nakit-an nga dakong sawa. Nakit-an gahapon sa buntag samtang busy ang mga tao nga nangandam sa trabaho ug eskwela. May responde ang Argao MDRRMO aron luwas nga mahipos ang sawa nga adunay gitas-on nga 12 ka tiil. Sa video makita ang pagtinabangay sa mga sakop sa MDRRMO. Matod sa pangu sa Argao MDRRMO nga si Kent Dalmau Rizon, nga ngayon lang ipahibaw sa ilang buhatan kung adunay makit-an nga sawa inay nga kinipat yun. Gi-turn over na sa DNR ang maong sawa. Gisaulog karong buwana ang pagpahinungod sa mga kababayen-an o Women's Month. Sa Mandawi City, lain-laing aktibidad ang gihan-ay dili lang ning Marso apan sa sunod buwan usab sa mga advokasya kabahin sa kababayen-an. Pasiuna sa ilang kalihukan ang Agri-Fair nga gihimo sa grounds sa City Hall building. Kaabag sab niini ang taga-Department of Agriculture ug giimbitar ang lain-laing mga organisasyon. Ang uban gikan pa sa mga women's organization sa probinsya nga mibida sa ilang mga produkto ug mga ginama. Hangtod karong adlaw lang ang trade fair. This is a sub-team ni siya. Kaya ato ang katong recurring team from 2023 to 2028. Katong gihapon siya si gender equality. Karing nailingan, gender equality ang atong gibutang and inclusive society. So sub-team nato ni siya kaning babae sa lahat ng sektor aangat. Moabot sa 30 ka mga manindahay ang apektado sa nagpadayon nga pag-ayo sa gutter sa atop sa Tabunok Public Market sa Dakbayan sa Talisay. Nakahasol sa mga manindahay ang bahin sa atop sa merkado kay magtu naman kini panahon nga mubunok ang kusog nga awan. Matod ni Rolando Capa Jr., market supervisor nga iyang gipatawag ang mga manindahay nga apektado sa pag-ayo o gipasabot nga gikinahanglan kining ayom-ayumon na gyud. 30 ngadto sa 35 ka mga tindera ang temporaryong nagbutang-butang og atop sa ilang gitindahan. Hinuon diha ra usab sila sud sa merkado. Sigon pa ni Capa nga sa dihang giablihan ang merkado sud sa 6 ka tuig karon pa kini naguba. Gisugdan ang pag-ayo niadtong Pebrero 21 ug gibana-bana nga matapos kini sa sunod semana. Pila nam ni sukad pag nahuman ni ato merkado ni na jud sa maintenance mga 6 years, 5 years. So ato nangilis tag gutter kay murag ni na jud sa ilisan. Mangandam daan jud sumabot nga ting ulan. Mapasigarbohon ang batanong musikero nga taga Baguio City sa iyang nakabot karon sa iyang singing career. Kini human napiling official OST sa Action Kapuso serye nga mga batang riles ang iyang single nga kidlat. Matud niya nga wala niya damha nga mapili ang iyang awit. Ilabi na nga gibase lang niya ang mga lyrics niini sa personal nga kasinatian. Dugang niya nga sentro sa lyrics ang kabahin sa wala damha nga gugma nga nabati sa usa ka tawo. Si Plume nga usa pa katinunan mapasalamaton sa tanang mga tao nga padayong misuporta sa iyang singing career. You can listen to my new song Kidlat on Spotify, YouTube Music, Apple Music, and all other music streaming platforms po. Samtang makita ninyo kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, ang GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button. Alang sa labing init ng mga balita, gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan ang mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, lakip na ang atong mga kapuso abroad. Tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon, mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.